Nga ano po ta? Pamanog pamahaw, mag-snack og lansones. So daghan kay ni karon diri guys sa Zamboanga del Norte. Daghan kayo ni. Barato na lang kilo. So nakapalit ni karon is tag 15 na lang. Daghan kayo diri lansones, marang, kanang isa, rambutan, durian. Basta inaron nga month guys, ting season ni siya nga kuan. Ting season nga prutas. So abunda kay prutas. Then barato ra ba? Then kinahanglan pud kaon kaani guys, limited ra pud atong kaon no kay atong edad is kuan naman gyud nanatay uric sa sugar. Ay may labi nag-aslom. Uric gyud ang kuan. Kontra aning mga putasa. Lahat kay mga namaligyan nara sa kilid-kilid sa karsada. Napaday isa ka prutas guys katong ganitong violet yang color. Mangosteen. Daghan po diri guys tag 20 na lang po ang kilo. Naikang tamis ano yung katong longkong. Tawag siya longkong pero mahal ang kilo. Tagpuan, 90. Ngayon mo to siya kay tamis. Yung